Hi guys, badong adlaw tang tanan. So adlaw guys, mga ampag daging. Ay, Nagpamahaw na panito na. tay na to kumupaso tay sa. Sinangay si Lexi sila nagipangkitikan ng kukuk. Gitso na magkulong kay wa na may mga gamit. Tay na to kumupaso tay sa. Today is the wedding day of Ma'am Ate Ali. Ali, tawag na pala. Pabi, Ang ako rito bag tay sa ha. kain ka guys. Tay sa. Tay na to kumupaso tay sa. Grabe. Grabe ko po. Ate Monica? Ate Monica. Naam ni Karana? Oo. Di na sila mo dito dari, nagdangag si nanay. Dito tinala niya. Mga na kay naghatulog yan ito sa buwak. Sige. Nag-kutsi na sila? Mura nagkutsi. Sige. Sila. Diyan maaw ka lang kuhan. Dan. Diyan lagi nag-drive. Kuhaan ba kuno ka? Aw, kuhaan ba kuno mo sa tiale? Pa-auto man. Nagpawag ako. Pero kuhaan ka. Aw, kuhaan ni mo. Kuhan na, ikaw man. Kuhaan ko no. Dahil naman mga gaot. Patukat na sa mas talas pa rin ito simbahan. Panitan ka. Dari. Igsaging. Ginagawa ngayon. Mayor. Mana ni? Mayor, way lungsod. Mana ni? Wa pa. Ay. Sige tan. O kuhaan, tinidurat to. Magkuhat naman dari. Anda man dan ari. Kanina. Agsiyat ti Julie. Kutsara na nagamitin. Hindi na ba kakuha na rin kay Hang? Kaadyo? Pamaragong lain na ang tawagan ito mo na. Matira ako pa may. Limit pa. Nangyari ko. Tukong ko guys. Doon mo pang bas. Nagtukong ko. Buwad. Ano sani? Salad na. Gigawas kay murag bato. Day, natupad na dig imuhang pangandoy day. Natupad na imong pangandoy. Ma, sabaw. Taslon imong mama o makritikan pag ka. Init? Doon mo lain na biyahe na siguro ni. Gamay ra? Tupad nagpangarap na diyan na. Pangandoy day. Hindi lang. Pagkaon na mo. Kay apang pa ba mo nga? Kau alas 10 media pag ano ba mo luto? Alas 2 pa di ay. Alas 10 media. Alas 10:34. Kasi Okay, alas 11. Ha? Alas 2 pa gani. Sa balay? Ha? Di na. Di mo pugo ka mao. Makilay. Nakikila na nalaghan. Di mo lagi. Di mo lagi hang. Di ko na tiri. Diha ra na. Diha ra na. Aroma. Hapsay pag maradyo. Ang yung taon si Magnesia daw siya sa nanay kay diminaw daw siya. Sinsa na? Ano ba yung Magnesia? Si? Sinsa na? Si normally tagal guli ba? Anak naman ang kuling. Alas ko sila. Pantiyon sila yung duaw. Yung anak ng kuling yan eh. Nanay saging right kang ka? Ha? Saya ni ko. Sabi nga. Nunto siguro. Kung sa duli mong basas. Kuwan. Tay ta na po sa timid at dumi mamay ka tay sa. Das ko na. Manalisa. Nagpipatiri. Kay ba mo da ng mga tiguwang nga. Way kalibutan. Manina, itawagan ka to mo, istoryahan nga doon. Yum, yum.
Dali, anay. Ha? Ano na ah. Ano sa? Kaya pukar. So guys, Diyan ko ani, 21 na ng edad. tumog sa dili. Manong batang ikagas? 21 na ng edad. Nakaragit siya sa mga 2 to 3 kilos. Hello. So pero ko na yung edad, pero Ano nga, ano nga? ang edad, 20 city ang edad. Oh, 20 city na. Puno to una-unahon. Doon ka rin nakadinig vlog. So mauna niya ang kuhan. Ginoo. Nagtabangan man na sila. Sa kadako, rawang iyang kamot, ani po gagmay ang iyang kamot. Nanam ka Ang ba iyang man? tiil, gamay po kayo siya mga tiil, no? Muna dili ka tukutulo kay para siya o... Ako maglak, daning pamudya. Nagbibiro Japon, ha? Ako maglak? Pero, Maglag. Maglak. Mga 20 city. Ang bilo ng gawi. Grabe kayo, Pwede sa ko din una na nga. kayo makakita at tao nga inani ang... Hadag isa ka duplicate eh, naman mo te. Pero mga bata, magkaayo o mga itsura. No, natawa ninyo. Dito. Chito nga. So, dapakin salamat sa inyo ang mga suporta. Duha ka binuhat sa Dios diha sa maong balaan nga kaminyon. Sa sinugdanan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Ug ang yuta awaaw ug walay sulod. Ug ang kagitgit diha sa naong sa kiladman. Ug ang espiritu sa Dios sa nagalihok ibabaw sa naong sa mga tubig. Pumiyon ang Dios, mahimo ang kahayag ug diha ang kahayag. To light their path, we have FL June and Jovelyn Morga. To have you, to hold you, to love you, to pray. We share it together, to hold and Mrs. Marve Bakapan. to miss you more every day. Dali yun? Hoy, dali ka mo, dali ka mo orang. Dali yan na yorlo ag. So, asa? Aray na ko tay.